Human migawas ang resulta sa piniliay sa pagka-presidente sa Estado. Adunay paragtapok nga gipahigyaon sa downtown Los Angeles din gisaulog ang kadaugan ni President-elect Joseph Joe Biden. Dugang detalye nining maong balita pinaagi sa atong US-based correspondent katuwa manukad sa Los Angeles, California nga si Lino Paroni. This election has proved that every single one of us could make a change. Don't feel like you cannot make a change. You could do it! Kini ang panagtapok nga nahitabo sa Pershing Square sa downtown Los Angeles. Pipila ka oras human mugawas ang balita nga midaog si Joe Biden sa piniliay. Si Biden ang ika-46 nga presidente sa Amerika, samtang ang iyang running mate nga si Kamala Harris ang midaog sa pagka-vice presidente. Usa sa mga grupo nga mitambong sa tapok-tapok ang pipila ka mga miyembro sa United Teachers Los Angeles, ang unyon sa gibanabanang 33,000 ka mga magtutuldo sa pampublikang tungaan sa LA. There particular issue that you want, you wish Biden and Harris to work right away on for the teachers? For me, I think it's the discrimination and how we deal with the pandemic in terms of race. So to me, that's the number one thing right away is, the racial injustice and having to do with coronavirus. I am actually from Cebu. See my shirt? I love Cebu. Kini karong resulta sa election will be the dawn that brings the light at the end of the tunnel. As mentioned by the newly elected-elect Biden, that during his first 100 days, he will address the immigration policies and nag-ampo jud ko nga kung kinsa man mapili nga presidente is God's instrument to alleviate people's conditions. Susama usab ang baruganan sa pipila ka mga sugbuanon nga ato aron sa Kansas City sa kadaugan ni Biden. We are so glad and that we can live and look forward to the future because of this reign of decency and democratic principles being upheld. Someone who exhibits basic human decency and doesn't villainize immigrants, so it's really nice, and I'm excited for the future. Daghan ang malaumon nga sa paglingkod ni Biden mo arang-arang kondisyon sa nasod, ilabi na ang kahimtang sa mga immigrants. Ang mga tao ng gawas o mga champagne nag-ablihan nanggako sa bisag wa magkaila sa tunga sa dahan ing ana ang ilang nahimo diri nga mode of celebration. Gikan din sa Los Angeles, California, ako si Lino Paroni. Balitang Bisdak.